Ezekiel 29. Sa ika-12 nga adlaw sa ikanapulo nga bulan, sa ikanapulo nga tuig giingnan ako sa Ginoo. Tawo, lakaw ngadto sa hari sa Ehipto ug pagbuali batok kaniya ug sa tanang Ehiptohanon nga nag-ingon ang Ginoong Dios, makig-away ako kanimo Paraon, hari sa Ehipto. Buaya nga anaa magpuyo sa mga kasapaan sa Nilo nga nag-ingon, ako ang Nilo ug ako ang nagbuhat niini. Kawitan kog mga taga ang imong waba ug ipatapot ko ang mga isda sa imong kasapaan diha kanimo. Unya birahon ko ikaw gikan sa sapa. Abugon ko ikaw ngadto sa kamingawan, unya ikaw ug ang tanang isda sa imong kasapaan mahurot og kamatay. Mamatay ka didto sa kapatagan ug walay mokuha og molubong kanimo. Ipakaon ko ikaw sa mga mananap ug sa mga langgam. Unya makaila ang mga Ehiptohanon nga ako mao ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, Ehipto sama ka sa usa ka sungkod nga gisaligan sa katawhan sa Israel. Apan nabali ka sa dihang mitukod sila kanimo ug natusok ang ilang ilok ug napiang ang ilang hawak. Busa nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, nga padad-an ko ikaw ug mga tawo nga moatake kanimo og mga espada ug pamatyon nila ang imong mga lumulupyo ug kahayupan. Gunubon kanila og wala nay unyay, taong magtikaw-tikaw diha kanimo. Unya makaila kamo nga ako mao ang Ginoo. Ug kay nag-ingon ka man, ako ang suba sa Nilo ug ako'y nagbuhat niini, makigbatok ako kanimo ug sa imong kasapaan ug himuon kung usa ka kamingawan ang Ehipto gikan sa syudad sa Migdol ngadto sa syudad sa Aswan hangtod sa utlanan sa Ethiopia. Walay tawo o ihalas nga mananap nga mutaak niini ug walay mopuyo niini sulod sa 40 ka tuig. Himuon kong 10 alaot nga nasod ang Ehipto ug wala nay tawo nga magtikaw-tikaw diha sa iyang mga syudad sulod sa 40 ka tuig, ug patibulaagon ko ang mga Ehiptohanon ngadto sa ubang kanasuran. Nag-ingon ang Ginoong Dios, tapos sa 40 ka tuig tigumon ko ang mga Ehiptohanon gikan sa mga nasod diin ko sila patibulaaga ug ibalik ko sa Ehipto ang kanhinyang kabahandianon ug dad-on ko ang mga Ehiptohanon ngadto sa yuta sa Patros diin sila gikan ug mahimo silang huyang nga gingharian. Himuon ko ang Ehipto nga labing huyang ug gamay sa mga gingharian aron dili na gyud siya makapasigarbo ug maghari sa ubang nasod. Dili na gayud mosalig pag-usab ang Israel kaniya kay mahinumduman man nila ang sayop nga ilang nahimo sa dihang nagpakitabang sila sa Ehipto. Makaila na unya ang mga Israelita nga ako mao ang Ginoong Dios. Unya sa unang adlaw sa unang bulan sa ika-27 nga tuig sa among pagkabihag, giingnan ako sa Ginoo. Tawo, si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia nagmando sa iyang kasundaluhan sa pagsulong sa Tiro. Nangaupaw ang iyang mga sundalo ug nangapaslot ang ilang mga abaga sa hilabihan nilang paghago, apan wala gayud sila nakuha. Busa, nag-ingon ako ang Ginoong Dios, itugyan ko kang Nabucodonosor ang Ehipto ug kuhaon niya ang tanang bahandi sa Ehipto
ug mao kini ang suhol sa iyang kasundaluhan. Itugyan ko kaniya ang Ehipto ingon nga iyang ganti kay siya gihimo man nako nga galamiton. Ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Niadtoon niyang higayon na himuon kong gamhanan ang katawhan sa Israel, o pasultihon ko na usab ikaw, Ezekiel, ngadto kanila aron makailas sila nga ako mao ang Ginoo.